kita bay. Gina bay. Gigitong prank ba? Tarong-tarong ba? Sumuko sa galit. Bay, katuya kita bigyan niya bay. Katuya kita bigyan niya ba? Sa public transport ba? Ninot kayo ang nakapamabdos, oh. Gwapo gi kayo siya, no? Usa ka ni siya, no? Ara na lang ko. Okay ra gi siya sa imka pabuntis gyud na siya role kay kuno ka siya. Oo, ngayon gi siya, oh. Hindi mo dapat. Wala po dako. Summer. Kasi guys, pag gamay. Uy, ayun sa pag-iis ka man na. Short bayot. Apat na yan. Okay, vaccine ka ron. Ay, kailan mo? Mao din ni mga vlogger ni sa Tibok, San Fernando. Dito ka na balay. Ewan sa tanin niyo eh. Pero nga tataot shooting si Paxio nga sa bida. Nisod na ko din na malibad yun. Dili, manangin ka. Gusto na nakasasod. Isa kung nakasagawas bang ko, malibad. Ano? Kunang gina dito sa kaksus. Gwardiya po na galing pa rin. Napayap pa rin. Body ka nila po. May lang ka sa kapon. Ano ko lingin? Ganun nila ganda rin. It's a prank. Anak ko ba? Karoon niya si Mana, sweldo na ako. Kuwan. Ang ganang reprint, pwede na siya kuha sa YouTube. Dili. Na, awag. Sa paksyo dahil namin. Okay ra siya basta dili sa bastos sa tarawon baka nang way nakita ko Pwede ba. lagi na siya. Pwede ba sa way bastos so kita. Basta. Kana daging. Usa sa pangalan sa GMA, bastos ka na, lugod jud ka na. Ako ka nang Si pangalan na. kanang Program nila. Filter man ang mamanay ko. tadhana. Kadhana man yan. Kada kita mgila pagsasadula ara man na. Pagsasadula. Panikamot doon mo nga di mo mag-upload. Upload mo siya for ato mo sa Google Chrome, ayaw mo sa YouTube. Studio. O dili YouTube nga app. Ato mo sa Google Chrome, ato mo mura mo desktop site mo. Ay, add sa computer mami mo upload. Oh, labing hindot. Ato mo sa inyong content, but under sa YouTube Studio, content. YouTube Studio. Ito content, makita ito yung content, yan amto murag lapis, gana, ito ikon. Na dito mo, fill up mo, kung saan siya ka na, naman mo pilihan na, pero for now, nga, wala pa mo na monetize, pwede rin na siya. Oh, once ka ma-monetize na mo, pwede na mo pili dito. Pwede na din ka mo, ay magkuhan, dihan na din ka magkuhan sa mga liwak mo. Mahitog mo. Basta ka kung, oy, importante lang yun, nga mo fill up mo kung sa inyo ang movie. For example, yung vlogs. Pag vlog, kaya talagang upload, ayaw mo pag mga bata-bata. Ako wala. Ano ba? Not for kids, ang dipili. Oh, ano ba? Kan na. Wa man nakabuo. Tanawa, okay. Balik. Next time. Karon pa na siya na Ang naisunod, makuha na rin yung ma-apil palagod. mga tumli ng sige pagsuot. Gamit siya kanang Bay, ato maintain na kaya. Bay, oy. dito na usay porma sa iro na miga. Kani, iro na miga. Sundo na ko, sundo sa YouTube bro. Mawik, sundo naman. Kamukbango, di. Sugot mga katag-is, sa mo taga, silihang okay na ka. Mukbang balot, pinta ka mo. Karot ka. Uy, mo, di ka, takihon, okay na ka. Hindi na makalimlag. Hindi mo ha. Dalahan rasa kayo na dyan. Wajib naka-break record na sa YouTube. Itaan niyo mukbang balot to. Di ka, wala ka na. Da sa naga, anli balot. Hindi ko kahurot tulo, upat. Ate ka, mas pinta ka. Mama, mukha ka balot ba? Wala. Ang thumbnail na. Pirada pa. Laki, Ya og balot yun ay balibuon na balot. Opirada man. Ay, may rakon sa may dili ba? Ma'am, ang opirada ka. Ang panit mo kahit dili ma'am kay gikuan sa doctor na ikaw balot. Nabuntis na gyud. Dara, nabuntis na. Kadali ni burot tiyan. Hoy, ikaw man ha imong grapon. Ripon jud tinuod jud. Hindi naman na ayun tingin ako na kay Day. Hindi ko gusto nga mga anak pa
ako gusto ka nagsabak na ko. Shudi na, shudi na lagi. Ay, wag ka banti. Okay ra mo na kita gud. Isuko dito sa mabaw na palma. Human na. Darangamahan na, darangamahan. Oo. Camera amo sa siya. Shudi na kami. Wag ka banti. Ay, kami kasaya. Bakit gamay? Magbili kay Doc. Kamu tagalan. Wala siya nag. Pwede. Yan na doon. Di na tayo chupabi, awit na kita na. Wala yan sa sa kanin dito pabiyanan niya. Arita daw ka na. Tibawan na tayo. Kita na yun. Unsa kayo? Pagdagkon ka. Hindi talaga na din yan, no? Sobrang prank. Kumao man siyang ganahan na agad. Palit lagi mag-cellphone dito sa kisana. Yung matiyabaw lagi na siya. Lagkatulog itong kanin ba? Okay, di ba mo? Ayaw kayo. Slow ra kayo siya. Ya, ang quality sa... Ay, sa YouTube ba? Abi ko gyupor na yung magpakita. Sa kuwana sa Facebook mo. Nausap ng kuwana. Sir pa na, wala, dili pa na siya official. Di pa na official lang ito. Kaya namagdos naman si Betty ano. Behind the scene. Sa tinganan lang channel nila. Sa tinganan channel nila, bro. Sa tinganan lang channel nila. Sa tinganan lang channel nila. San Fernando. Good vibes. Amo na sila San Fernando good vibes. Di, mas nindot lang kayo. Dali ilang likes. Ala ilang views. Dali ka. Marcel, wala na kiyon. Andiyog lang ani kay. Oh, gigil na kayo, gigil. Gani nga ato ang kuan ba makuha ni silang kuan dia. Fix. Yawa sa may tao ni galugos unggoy ni. Unggoy ni galugos. Pre, bro, dili ni tao pre. Unggoy man ni pre. Asa man kameraman la? Undas sa doon nga tira. Ay, ito kaya. Tikang tingin, tikang ba? Moy ampay di ay. Moy ampay ba? Nindot na bagi nagliwat to sa ingon ana ra bagyon kanang kawat-kawat bitaw bitaw. Nino tigliwat. Hinay-hinaya lang ha. Ayaw kipaspas sa Ka, makakuhaan ka. 60 FPS ka. O, kana. okay naman sa ibat so sa channel ko na pare kay dili mo na dili man mo entertainment man ito entertainment Gwapo mo ni siya rin tinuod no oh. Mura ba yun siya si Piolo Ascal? Alay ka. Nindot pa tiglubot tingin niya itong kumirman dahil nasa dang ano? Yung tiglubot. Nagkumirman na ba? Rape. Juan. San Fernando.
Ayaw lagi. Ayaw dugaya. Ate. Ay ka pala ba itingog? Wala pa makanaw man din ko. Yan kaniya din. Yan kaniya. Imusan na mama, iubos ma'am. Nakarang nalupre dyan. Pila na nakatuig. Okay ra kay dali kay cuts up og istorya ba? No kuan ba? No script. Mingon di ka nga, ang ano lami maganda ito di ayo. Dala. Darang unggoy. Unggoy. Bantay mo ning, smigol ba ni? Smigol. Smigol ni. Smigol. Sigol. Ay, sige ka pre, wa. Na sa Lord of the Rings ni. Ay, wala. May precious. Ngano na apilog lamon? Ah. Si Jiwil eh, magsakyan mo rin eh. Jiwil eh. Lutas Quario. San Fernando, good vibes. Indot kini lang shooting oh, buntis. Ngano kanina buntis man ni nga. Ito lang din ba ka ng Si Yaz man tani mo nabuntis man ni. Fernando, good vibe. Rape. 5, 6, 7, start. Ma'am, ayaw lagi awatak, ma'am. Balik. Balik. Ako ni delete. Dala niya ka Erika. Dala mo lagi jud kita kison ma'am. Ma'am, diri ra man. Kana isa pa. Sa pinakalit ra man. Pinakalit ra. Inya sa. Ayaw pag ano. Ano na ba pag-isip ba? Wala pa gani. Wala. Sa okay rin ni dagay daghan tingog. I-mute rin ninyo. Mute ra. So wait tingog inyo ang kuan. Ising ra. I-mute ra ninyo ang kuan video. Wala ni tingog ko. Wala pag-isip ka. Basig maibot ang ipon na wala ka ginito ra pag ginagipon. Mo lagi ginito na gitagipon ang taon. Masig ba mahurot ang ipon ng taon ha? Ma para behind the scene ba? Ma para behind the scene ba? Luglib. Showtime kapatid. Ay kalimot. Showtime kapatid. Subscribe me sa Showtime kapatid. Ready, 5, 6, 7, start! Balot. Ito na ending, ma'am.